Di pwede kani kuha na kay palindas. Ligro. Ayan guys, madulas po. Grabe, sobra madulas. Tabunan na kasi ng putik yung daan. Yung pagkamali lang, simplang. Sobrang dulas. Kangalay. Sabi, yay. Mas. Ay, grabe. Yan, puro putik. Ha? Ngayon. Ligro. Kay. May lagay na ako. Basta na na. Sakay. Emergency nga ano sito, wala na. Dalam pala. Iligro. Ganyan.